mata guys, nang lam na guys, ako tarang tukay. Gabi guys, abi ko mga na dito yung murag babija na dos pura may gabi. Abi ka jugo og last naman katong ginhawa. Hi guys, good morning. As you can see, my pangag is very claro right now. Kay I did not put my pustiso. Dito ko pustiso guys. Gibang na paghang veneers pero marag normal na nos kinabuhi na nga veneers ito nga direct veneers. Lami itong veneers nga mahalo no pero uho na na. Anyway, for today's video guys, mga ligumig dagat pero before that magluto ko bawon. Yan ay giandam silingin nga sutanghon. Sutanghon man dapat bihon ko. Saka may bihon. Diyan may sutanghon dito nga dugay na hinatag ni Ate Perlita. Thank you so much Ate Perlita kay ag imong sutanghon dugay jud kay ara mo pong daghana. Dag magluto mi tag-usa ra man kabukan ni 5 ni siya ka buok. Sabon. May rabi ako. Siyempre, si Dalton. Where are you going? Dahil panakot guys. Atong ipanakot sa ito ang pansit. Pero gamang isagul guys, sardinas ra. Kay, may kaandam kay kalit-kalit. Magplano dani nga mga amahan na kanunay aliwaros. Amahan sa kanunay aliwaros. Mauman ni Ijang na maligo ko na may dagat. Mo atong merkado, siradog tindahan kay Bernie Santo. So, what will happen is, the mikos-mikos of our pansit is only sardines from Family's brand. Kipalit na pure gold as naging si Manas. So, ready na ba itong kaha? Kaya dyan mo brown out. Wa na tay. Mahimo. Kaya ano, aga mo ang lutuan. Kurente. Diya, napagod ra ba? Kasi linda na. Bawa na sana. Ni siga mangguna. Dos mga niaging buwan. Pilan rin pagkabuwan na kalipas. Ni siga na kay. Bawa taon sa tuday. Aga tungkuan di ay. Grounded aga mo ang heater. Water heater. So, scanning sila. O, bita na. Dalton, nanay is cooking. You play with tatay now. Oo. Tay, paandara kung tay. Ganagaganda na tayo. Dari. Pugo. Sabi sa kahit isig. Asi sa ranahan ang abo. Adjukos kitay ha. So guys, din sila ko guys. Kining ang lutuan. Dahil nanangutan na din yung lutuan. O, pila kunoy ang palit. Pila to day? 2,000. Kapin. Pero wala ka abot 225 dong. Mga tutu. Okay. Wa man lagi may daari. Gamay man gud among gipuy-an guys. This is a very tiny house and we also need small things. Kay og dagkog among mga butang, asa na may pamutang? Sumo nang gagmay. Nakaano na nami nga magpalit na nami gani nami abo didto og maghangin-hangin pod. Sus Ginoo ko. Instant kaspa. Instant hubak. Instant pa jud nga mura ning audition sa Star Magic kay agluha nagagas-agas. Sa guys kay murag na nabilin. Bas, tatay, you play with tatay because nanay is very busy. Ay, was, tadi ha. So, dapat bigari kaldero gagamay. Agsud guys, tagnani nyo guys, di ba? Na. Hebo naman mo nga, murag, yung waning, na ning baja. Ang sarang ning baja. Napadyo ko nabili ng buko. So, di isa lang po ko magpuk. Ang mata guys, nang lam na guys. So, ako tarang tukay. Gabi guys, abi ko mga na dito yung murag babija na dos pura may gabi. Abi ka jugo og last naman katong ginhawa. Wa pag jud gitugot. Arang sakita sang tijan, grabe jud kaadyo nga mura nagadyo kog naglisod na ko ginhawa. Ara jud paitan ni nga jud wala magpadana magkagulan ni emergency. Grabe naman jud sakita kadyo nga mura na magajud ina ko kaginhawa kaning bloat na bitaw siya. Agang asid ning saka, jaw musaka ng asid magpluti dagang tijan og maadyo nga murag sakit nagjud kadyo ba dya. Dugay ra ba dyan mawa? Manang nihalat ko hala. Di dyan magsilbi kaya para po kabayad sa PhilHealth. Murag naawahin ako pila ka buwan. Medyo man itong na po PhilHealth kaya makatabang medyo po sa public hospital. Pero di po kaadyo nila ingog. Zero balance. Basta ito tabang ag malasakit. Kaya sa PhilHealth bawas raman. Naray bawas na kuan. Mga percentage nga na. Day, napabatay sardinas day? Napa? Ay, na. Wala mo na? Kuan to. Kanin na to? Pila man ka kuan day? Pila man ka? 5. Sige, magluto sa ko guys ha. Argentina to. Kayo ay manood mo na sa akin na magluto kay mamaya na ako mag-ligaw dyan. Naman ang pagid. Lagi kaya na pag ganyan ko na pauwi. So naman ko pauwi. Yan sa namin rin. Sus, nandito. Tama na galahan? Ang gusto na gamay.
Ugasi. Mupalit na lang mixed sliced bread among parisan sa among pansit nga na sardines. Lami man ni sa gagmay pa mi. Waman mi karne lagi. Sabi na sa may madali-dali sagol sa pansit ug may mag-birthday. Birthday na ha? Birthday na na. Kamuti at tagdagan na. Hilo na ni Day. Orisod na natos pansit. Dapat may kamuti nga murag salin pa na sa panas mga 2023. Wala, nanurag na. Kung naman ibinhi ka na nanurag na. At ang agan yung batin. Magasin mo. Kasa. Agan na isa dahil. Kutun kay sutangon man. Murag. Lagkitin ba? Lagkitin, basa rin. Basta sutangon. Ay, nga, ita na. Lahi ra sa bihon, no? Bihon kay mura man to mura sa mo dry ba? Ay. Kani sa mura sa kitin. Bulbul. Ano, nga na, ang paman, i-drip sa day na ito, Hindi ko kadaog sa silanan. Hindi parehatan ni mong kusgan. Pando, kung tani mong kusgan ka. Ako nga way kusgan. Marag sige na laman, di ba? Laway kusgan. Marag sakto na dyan. Gara-gara, madara na ganyan rabi to ni dito pinagaran na ko rabi. Yan na. Na di ko kadog morsa. Mo na magminaldita nga rabay kusog, mo na manghagad usong bagay undoy. Balik kadog sa luwag. Oh, ginawa ko. Yan sa bas lang, nabigid ko. Magic balls kay DSWD. Ito just women's days. Ako bang? Oh guys, lami guys. Sa sardinas ra. Lami. Lami. Ay. Yeah guys, ako man sa kadyo ni guys sa tining pot doon karon dali maluto. Madal magwa ni bukbuka nga. Pila na ni ka. Mga tulo na siguro ni kabuan na rin duha. Di man tabi maka-exhibition guys. Nalata ka na lang kamuti. Huwag na lang, bungkag na. Samad ko na. Bungkag na kamuti. Huwag ako naputog. Kana, oy, okay pa. Guwapa pa. Bebe ng kaldiro ba eh. Pila na kabuan eh? Tungo na siguro. Isa man na kami oh. Ibo. Ulit ko ako kamuti. Mga bata. Anong dag matog? Hindi, masarap ba? Mano na ba? Nakatotog sila kung magkubos. So, asa ba ka? Mag-andam kong ilisan mo. Pag-andam mag-ilkon lang kainit. So, while nag-wait sa itong kamuti guys, mangita sa kus pangligo ni Daltog Dagat. Gani. Okay, dana to niya. Pangligo dagat ni Daltog niya. Puno. Rash guard kaya inita. Sa pajamahan, raguna jag fit. Daghan man sa mga fit. Nga ni ragod. Ay, kanira. Kani, pare sa imong rash guard. Ay, budo. Oh. Go away now, go away. Go. Kaya, magkuantap sinina ni mo. Kaya, wa mas plano ning pagkalaagan ni. Nga naman. Tay, wala sa tay. Kaya, samukan ka doon, nagandam ko darig kuan. Ayun, touch. Say hi, dali. Hi, guys. Hi! Hi, kusga. Hi! One more time. Hi! What about hello? Hello! And hello, guys. Say hi. Dito, no? Look at your face, oh! Say hi. Hi! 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 Ay, saka may mahilo pa ko sa atong laban. You say hi na, dali. Say Hi! Hi! Okay. One more time. Say hi, guys. Say hi, guys. Hi. I love you, guys. Mao na imong buwan guys, day buwad, kay pares na to sa atong kamuti. Kini mao na ni ag atong kamuti, oh. Luto na di ba? Dali ara. Siyempre ag pansit ganina. Ganina mura man tong hagkot no karon di na dry na si Jay. Nga na nang sutanghon, murag hagkot inig ba sa awin ni kuan ba init pa ba si ba?
Mora na imong bawon mo palit ra mixless bread. Kay aga magplano maniud to midaan sa kaning among bawon is for snack only. So, ano na laman tama na gatong vlog for today guys. Unsa? Tan-aw mo ugma sa sumpay kun sa meta dito sa dagat basig manginas ko. Kay ug hunas na aman dyan na, di man dyan magsilbig ba basta dagat. So, thank you for watching. Magkita ta tomorrow. Adyo kalimtig subscribe sa mga wa pa ka-subscribe. Ug salamat sa mga since 2020 nga nagyapon hangtod karon. Salamat ka adyo. Ay, sa ta guys. Daday ni abot ba guys ang sanina tulo kay magpa-picture me. Kay every year may magpa-picture after sa birthday daw to magpa-picture me kanang family picture ba. Na wa pa na ma-open so ugman na lang pinatoy open at ang ninyo sa atong vlog tanawan ni dug unsay formas among sanina kay last year kay mara man to green man to among sanina karon nakalimot ko gani sa color na nang napalit kay tadtaod naman na diha dyan na busy lang mi nasakit pa dus undoy na dinggis undoy man na move og among ang pagpicture so basig next week na so more to guys, thank you and bye.